Mga kababayan, mga higala, ang atong isgutan diri sa mga ka-YouTube mao kining eleksyon kay hapit na. Unang-una mga kababayan, ug atog yung surion, dapat yun ibutang yun sa atong una-una nga kanang dili gyud ka magmahay sa imong gibutaran kung mahimo sama karon mga daghang kaayo nga mga tao nga nasa posisyon nga wala nagtinarong og serbisyo, no? Mas gikasuhan pa ang katong mga tao nga nasa gobyerno nga dili dinagko ang nangakurap, ang dagko noon og nakurap tungod kinaa sa admin, walay imbestiga ang naitabo. Ang katong mukontra ka sa gobyerno, mukomento ka sa gobyerno, muna naitabo nga ikaw batikuson o kasuhan. Una mga kababayan ko, nga kini nga panahon karong Mayo 12 nga atog yung pilion nga dili ta magsisi o masatisfied ta sa pagserbisyo sa naa sa namuno. Muna mga kababayan, mulang nang akong tambag og tips sa inyo nga atong pilion ang tao nga tarong mo serbisyo ug tarong mo patupad sa balaod. Mga higala, mga kababayan, aron sa kanunay kita dili magmahay-mahay sa atong gibutuhan. Muna mga kababayan, salamat nga kanunay ta nagamonitor din yung kapanahon karon. Tungod kay kung dili kita magmata mga kagubot ana sa tong kiliran, awa nato na hibali mao na ang